Merry Christmas! Santa Claus kadiha nga murag diwindi man ang Snow White. Wah, kasi mangatag ng regalo ba? Merry Christmas and Happy New Year! Si Santa Claus na, bay? Nakakuron diri sa kalibutan kay manghatag kog regalo. Santa Claus! Huwat matagaan lagi mo ay pagsiniro. Santa Claus na, bay? Ay nabuang ginudahan pa jud ko si Santa lagi ko. Kung si Santa Claus ka, aha magagikan be. Pacific Ocean. Nabre taga Pacific Ocean nga murag mananggite. Bastos kang bata ka wa kay respeto. Si Santa Claus, gina, bay? Pasyatan na diri. Stoy, Santa Claus. Shot sa diri aw. Pas lang sa kay hangover ko gabi. Santa Claus, ali ba shot ba na chika dire? Ikaw wa galgal yu kay ka. What the heck? Kahangis lang na ng sika ninyo. Shot, oh. Asa ba nimong render kay ato tong yawon? Lami kay tong kilawin ba? Let's go ning bata. Ako render wa di kitripan. Asa to ba? Yawon na to to. Santa, napon sa daga diri? Ngutana pa man ka si Santa kay ko hatag kog regalo. Be, umahatag kag regalo. Tagay na ko kwarta be. Oy, kadagko na nimo bukok. Sige jud kang pangayo. Uripot juga ka jud. Ay, nag-isip, gunit niya bakla. Mura, nagkumot ang kamot. Uy. Nam research diri Santa. Ay ko kanaatan ha. Pasko biya kay karon, basig malaparuhan ti ka. Wa ka kailangan nga muna pinakagahi diri. O ba? Kana may pangayo ay kwarta mo man ay gahi diri Langan, uripot mo ka di mga manghatag regalo. Amahan ra ko nimo di ko Santa Claus. Mura, magyapon tag si Santa Claus. Ngano nakaingon man ka? Langan, preman mo butod og tiyan. Ay nabuang na masimahinaykan ti ka daron. Sir, Santa Claus? si Santa oh. Sig mangayo kag pinaskuha na ni ba? Santa Claus, basig buang ra na. Santa Claus lagi na bakla. Santa Claus kadiha nga murag diwindi man ang Snow White. Bakla, kasi mangatag ng regalo ba? Aw hala. Pangayo regalo ka. Hoy, manghatag magakagregalo nga di mo kunin mo taga kwarta. Kini akong regalo para ra sa mga bata ni. Santa, kaya lang mo pansyat dragon, mura magdi trupa. Santa Claus, Hindi ka muhatag, basig di nakakagawas dirig buhi. Patay mo ra maalanganin ko ani hatag na lang ko. Oh, Dili po be! oh. Oh, Santa Claus, di ni mo apilon dire? Nauna may ice pack dire. ay nayawag sakit ra ng ice pick makaigo. Oh. Taga ito hangul-hangul man ko. Salamat Santa, masaligan jud ka ba? Kanang chika, urag iskalibo jud akong mahatag ka na. Bakay urag hamis kayo, lami kayo. Migo, special kay ka sa kuha ko. Salamat, Santa. nang hatag og kwarta oh. Legit yun ang Santa Claus. Oh, Santa Claus! Pinaskuhan ba? Santa, bata oh. Tagaay ko ron eh. Oh, ay kabala ka, Sarge. Kay kanay kong kasing-kasing para dyan sa mga bata. Mao din ay gananak ko, Santa. Mangatag juga ba? Tagaay ng bata, loy kayo. Ay kabala ka, Sarge. Mahatag ko na. Galas gawa naman dahil ko'y kwarta. Awa? Nahotdan hinong kakwarta. Unsa man, Santa, oy. Abi na kung anli mong regalo. Mahurot man yay. Pangitaay pamaagi Santa Claus. Kalipay sa bata na oh. Ay kabala ka, Sarge. Nabago extra dire. Oh, Salamat ani ha. Kwarta na dis. Haya-haya sa akong anak oh. Gamay ray libo ana. Alangan, Santa Claus na na. Sige abrihi daw. Kwarta. Kung 2,000 na habahini ko ha. Amping-dong. Unsa na kabutang? Mag-amping daw ko. Tanawa ni dagan na. pasin ako. Gamaraguan ako'y kwarta. Let's go.